tibok. Habang ako'y naiidlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimbing sa init ng kalinga mo. Ang sulyap, unang tingin, unti-unti namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikilang kalagitnaan ng gabi. Sayakap mo, inay, sarihang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, unang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko, sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-bit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, sa pisig mo. Sayakap mo, inay.
September 7, 2020, Monday. Mass intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando, FMA, Jacinta Patalinghug, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Irisari, Arnold Piner, Albina Biol Clemente, Cappadocia Calam, for the spiritual strength, safety, protection, and enlightenment of Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Llamedo family, Obiso family, Yvonne Jorin, Antonio II, John Albert Bismanos, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Joy Guitard and JC Guitard, Luz Biminda Yap and children, Cesar Clemente and Doctora Perla Ernacio, William and Shoni Miranda and family. Special intention for Jeremy Rowena, for the clear result of medical examination of Percival Valencia in Dubai, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Nalubin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Destua family, Carmen Chuda Kay Pinili, Purita Lee and family, Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bebilio, Amor Lee, Honrado family, Doloricon family, Austria family, Jade Aldrich Honrado, Sherwin Legit, Maya Adriatico, Lourdes Chu, Rose Chu, Vandoy Sales, Cebu de Mille Incorporated, DM Commercial and Yapi Treats, Lourdes Segundino and children, Pura Ann Marie, Raymond John Alain, and Jobert Benedict, Sigmund family and Bullier family, Terdes family, Helen Olano, William and Shoni Miranda and family, Argales family, Miss Maggie Amante, birthday of Noah, happy 45th birthday of Maria Marianette Virtudes, happy 25th birthday of Ian Kiet Cabrera, 24th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Pacanya, 15th anniversary of GBC Federation People's Association. For the eternal repose of the following souls, Ernesto Pabdriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nanita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Llenos, Jose Protasio, John Carlson, Reverend Father Pausino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisco, Igmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Epimaco, Martelino Sr., Liceria, Felisa, Carmelito, Jovenom, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Dani, Grace, Benita, Dani, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Baljun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Esias, Rizaldi, Veronico, Leonora,
Reynald, Pampila, Carolina, Jolito, Sara, Laurenio, Arnel, Cristitota, Lito, Alfie, Marlu, Jovi, Celestino, Krisha Sairin, Virginia, Juby, Dominico, Ricardo, Felicissima, Bienvenido, Esteban, Adalia, Barcelo, Rolando, Graciano Pinili. Estanislao Dakay Jr. and Sr., Ronald Chris, Carmen, Nenita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Llamedo, Isidaria, Narciso, Benacio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rufina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutychia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Jose and Saloma Padrigam, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Luciano Medalye Jr., Jose Agagon, Lisel Ningasca, Hamlet Sr., Angelita Irma Bienvenida, Winston, Petra, Andres Sr., Lilia, Margarito, Narciso, Leonarda, Ryan, Emily, Edson, Florentina, Primitivo Sr. and the Third, Perla, Marcelino, Porfirio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong Manuel, Rosalia Lopez, Jennifer Ivy Brasal, Frank Sr., Basalo Guitard, Benedicto Dumagit, Agnes and Nieves, Danilo Castro, Gundrano Jr., Gundrano III, Santos, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Bonhua, Modesta, Hencio, Hekyo, Chechon Emelio Sr., Emelio Jr., Casimira, Vicente, Josephine, Charito, Lucia, Emeterio Dichu, Rodolfo, Lorenzo, Dominador Jr., Emma, Salvacion, Vivencia, Virgilio, Reynaldo, Wendell, Filimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romeo Sr., Sister Catherine Rose Blesilda, Florencia, Roswell, Tim, Archbishop Oscar Cruz, Father Ricardo Mamanarlo, Monsignor Carlito Pono, Father Jaime Borges, Father Nilo Nemeño, Father Joselito Del Mar, Father Antonio Damalerio, Father Willie de la Peña, Father Nicolas Batucan, Father Restituto Padilla, Remedios, Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon Leopoldo, Albina, Rayum Jr., Rayum Sr., Sara, Nena, Herminia, Gerardo, Ligaya, Ernesto, Griselda, Marichu, Attorney Lawrence Fernandez, Eugenio, Pepito Jr., Pepito Sr., Consolacion, Luis, Jason, Reuel, Rosalinda, Apolinario, Gregorio, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Bienvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr.,
Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Fresca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario Jimenez, Jose Protasio, Ligaco, Eva Jean Conway, Michael Conway Sr., Juan Pizarra Sr., Emmanuel Pizarra, Edmund Barry Pizarra, James Vincent, June Stephen, Gualberto Sr., Gualberto Jr., Matilde, Albert, Jesus Sr., Olympia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert, Francisco, Erwin, Euphemia, Potenciano, Eli, Theopistes, Sigfred, Jose, Juntiano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Baljun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Dani, Grace, Dani, Beneta, Angel Humawan, Saturnino Tenebro, Vitaliano, Deogracia, Crescenciana, Jeronimo, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Teopista, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Gerald, Materna, Juan, Estrellita, Joby Faith, Maria, Amancio, Lariosa, Juanita, Emery, Priscilla, Mabel, David, Craig, Robert, Epifania, Gaujoso, Sosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Restituto, Aquino, Jose, Gloria, Glenna, Grace, Heriberto, Raul, Virgilio Raul, Isidro Sr., Natividad, Toribio, Restituto, Aquino, Dulce, Simeon, Victoriana, Juliana, Julia, Rosalia, Leonila, Emilio Sr., Emilio Jr., Leonardo Sr., Leonardo Jr., Honorato, Irgilio, Inocencia, Marie, Peter, Angeles, and Consolacion, Aurelia, Gabriel, Dan Joseph, Lucrecia Sr. and Jr., Lilia, Potenciana, Teresita, Mina, Alice, Lorenza, Marilyn, Lilia, Henrietta, Maria Belen, Flora, Maria, Melesio, Charity, Teopista, Paulino, Webina, Beneventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josepina, Cipriano, Danilo, Paulino, Teopista, Policarpa, Perfecto, Webina, Beneventura, Miguela, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alessia, Dolores, Anita Makawili, Birsan Makawili, Alexander Payot, Miguel, Luisa, Mendel, Wendell, Simeon, Andres, Leticia, Epigenia, Mariano, Lourdes, Peregrina, Tikla, Roberto, Alic, Rafael, Cecilia, Urbano, Iluminada, Paula, Fabian, Manuel, Karina, Joselito, Virgilio, Walter Marlon, Teolita, Carmelito, Glory, Maria Gaynon Soleria, Frank, Bernardino, Alberto, Asuncion, Nida, Richie, Ringo, Risi, Gregorio, Teofila, Emilio, Alejandra, Feliciano, Armando, Noe, Antonio, Put Chavez, Sr., Eufemio Jr., Marcelo Sr., Eufemio Sr., Mie, Kirin, Roberto Sr. and Jr., Alan, Lorna, Alejandra, Federico, Leira, Felix, Sosimo, Manuel, Lazaro, Manuela, Maria, Francisco Sr., Uldarica, Leonardo, Mauro, Joaquin, Teodula, Lolita, Indalecio, Benito, Siriaca, Mateo, Manuel, David Lopez Paez, Leonides Nadal, Jeronimo
and Lydia Destua, Baldomir Nadal Jr., Antonio Ayala, Esperanza, Jose Isabel Virgilio, Exaltacion, Teresita, Josepa Agustin, Catalino, Immaculada, Iluminado, Herminia Borja, Omi Cruz, Poncionita, Nadal, Marciano Salajeron Jr., Sr., Leonorda Salajeron, Juanito Nadal, Cesar Carbonilla, Evelyn Pilar, Berna Soberano, Abayap. Birthday of Maria Yolanda Uy Paez. Death anniversary of Dominador Villacarlos Sr., Digna Villacarlos, Adelaida Acebes. 40 days for the soul of Maximo Daclan. 40th day of Castro Chua Sr., first death anniversary of Carmelito Castro, 9 days to Bina for the souls of Ambrosia Pioquinto Mandanap. 25th anniversary of Leonito Dacuyan, all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihog Manindong. Daiguta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing higit. Daiguta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayang, hubulahang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalanong na ang trompeta. Ang Ginoo sa guma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalanong na ang trompeta. Salamat Ginoo sa iyong kaayo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nami anhin, aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaloy kami. Ikaw Ginoo Diyos, kaluoyan mo kami. Kaluoyan mo Kaluy-an da kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita.
O Dios, among amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Gidungog nga may nakighilawas diha kaninyo, og hilabihan kini kangilad, nga bisan gani ang mga pagano wala makabuhat sa ingon. Kay gisuginlan ako, nga may usa ka tawo, nya nakigpuyo sa iyang ina-ina. Unya, nagpagarboy noon kamo. Angay unta nga masubo kamo, og papahawaon sa inyong pundok ang nakabuhat niini. Alang kanako, bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako ninyo diha sa Espiritu, ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, gihukman ko na ang naghimo niining mangilad nga butang. Sama ra nga uban ako kaninyo. Sa inyong pagtigom, nakigtagbo ako kaninyo, diha sa Espiritu, pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus, nya nakiguban kanato. Itugyan kining tawhana kang Satanas, aron laglagon ang iyang lawas, ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Dili maayo nya kamo magpagarbo, nasayod kamo sa giingon, ang gabaeng patubo, makapatubo sa tibuok minasa. Kinahanglan nga inyong isalikway ang daang patubo sa sala, aron maputli gayod kamo. Unya maisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo, ingon sa akong nahibaw-an nya kamo maugyod. Kay si Kristo ang nating karnero sa pangilin sa pagsaylo, gikahalad na. Busa sa ulogon ta ang kumbira sa walay paggamit sa pan nya sinambugan sa daang patubo, nya mao ang patubo sa sala ug kalawaayan. Kundili sa pan nya walay patubo, ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, ang atong tubag. Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Kay ikaw, O Dios, dili malipay diha sa kadautan. Walay taong dautan nga magpabilin diha kanimo. Dili unta mubarog ang mapahitason diha sa imong atubangan. Gidumtan mo ang tanang nagabuhat ug dautan. Tubag, Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. gilaglag mo ang tanan nga nagasulti og bakak. Ang mamumuno ug ang limbungan gikasiligan sa Ginoo. Tubag, Unahi ako Ginoo sa imong katarong. apan ang tanan nga nagadangop kanimo, maglipay unta ug magsadya sa kahangturan. Panalipdi sila aron ikaw mahimong kalipay. Kanila nga nahigugma sa imong ngalan. Tubag, Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Palihog manindo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni Kao o Ginoo. Sa laing adlaw igpapahulay misulod si Jesus sa usa ka sinagoga ug nagtudlo. Didto may usa ka tawo nga kuyos ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo nangitag igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan. Busa ilang gipanid-an pag-ayo kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Apan nahibaw-an ni Jesus ang ilang giunahuna ug iyang giingnan ang tawo nga kuyos ug kamot. Tindog ug dali ngari sa atubangan. Ug mitindog ang tawo ug mibarog didto. Unya miingon si Jesus kanila, "Pangutan-on ko kamo, unsa ba ang gitugod sa atong balaod nga mahimong buhaton nato sa adlawng igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay ba?" Gilibot niya pagtan-aw silang tanan ug unya gisultihan niya ang tao, "Ituy-od ang imong kamot." Ug gituy-od sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo ug nagsabot unsay ilang buhaton kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni Kao o Kristo. Palihog manglingkod. Mayong buntag kanyong tanan. Mga kaigsuonan, kitang tanan, sayod man ta nga gusto ta nga magmalipayon, gusto ta nga hayahay atong pagpuyo, gusto ta makasinati og mga nindot nga butang, ug hopefully pinaagi nining atong desire for happiness, desire for pleasure, ato gyud nga makaplagan ang Dios nga mo'y tinubdan niini. Aniat kung dili ta magbantay, kung ang ato na lang kalipay ang atong pirmi huna-hunaon, kung pleasure na lang pirmi ang atong gipakadak-an, kini maghatod nato sa mga bati, sa mga malaway nga butang. Kini magdala nato sa mga butang nga sa kaulahian maghatag na hinuon og perwisyo, maghatag na hinuon og kaguol nato. Dili lang nato kundi hasta usab sa mga tawo nga anaa sa atong palibot. Ang tawo sa unang pagbasa gisaway ni San Pablo tungod kay siya nakigpuyo man sa iyang ina-ina, no, or stepmother, nakigpuyo siya kaniya. Og imbis nga iya kining respetuon isip usa ka inahan kay lagi asawa man siya sa iyang amahan, nakighilawas naman hinuon siya kaniya. Mga kaigsuonan, basta di ganita magbantay aning atong desire for pleasure, for any pleasure, for pleasure, bisag unsa nga klase nga pleasure, malagmit makabuhat gyud tag mga butang nga makapasakit sa atong isig katawo. Sama ra sad na sa usa ka bana nga unfaithful sa iyang asawa o sa usa ka asawa nga unfaithful sa iyang bana. Kanang tawhana ang iyang giuna mao ang iyang kalipay. No, niya siguro di nato ni manotice pero sa hinay-hinay in a very subtle way magsugo nas ginagmayng butang pero ang giuna actually ni ana mao ang kalipay niya. Ug dili ang kalipay sa iyang pamilya. Ug mao nang makalimtan na nila ang ilahang gisaad nga for example nga to love the person, to be faithful to that person in sickness and in health, for richer, for poorer, no, mao man ang gisaad, for better, for worse, till death do us part. No, malimtan na siya tungod kay sa hinahinay wa man nila ma-remove tong habit nga ila lang kaugalingon ang ilang gihuna-huna. Ug tungod niini hasta siya dili sad makaangkon sa kalipay nga iyang gipangita. Tungod kay ang kalipay nga malungtaron makabuot lamang kung kita nagpuyo sa kinabuhi nga matarong. Makaigsunan ang pagpuyo sa kinabuhi nga matarong, sa kinabuhi nga mahigugmaon, sa kinabuhi nga dili makapasakit sa uban, sa kinabuhi nga makatabang sa uban, mao ang angay
natong paningkamutan. Tungod kay mauman kini ang makahatag og kahulugan sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan ug dili ang paggukod sa mga lumalabay nga kalipay. Si Jesus sa atong ebanghelyo nag-ayo sa usa ka tawo nga kuyos ang usa ka kamot ug iya kining gihimo bisan sa adlaw nga igpapahulay, bisan kun dili kini dinalian, okay, di man to a case of emergency. Tungod kay iya ning gihimo, tungod kay gusto niya nga atong mahinumduman sa matag yugto sa atong kinabuhi ug labi na gyud sa adlawng Domingo, sa adlawng igpapahulay, nga ang Dios labaw sa tanan, Dios sa gugma, Dios sa kaayo. Ug ang iyang gihunahuna walay lain kundili ang atong matuod, tinud-anay nga pagkaayo, tinud-anay nga kagawasan, tinud-anay nga kalipay. Hinaut unta nga sa atong pagbuhat sa mga butang, atong hunahunaon ang matuod nga kaayuhan sa uban. Amen. Palihog manindog. Mga pag-ampo sa katawhan, sangpito nato karon ang Dios nga iyang dunggo ng atong mga pag-ampo. Moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan kanunay magmaisog diha sa pagsaksi sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. kami. Nga ang mga namunuan sa mga nasod nga sa kanunay magmanunungon sa pagtabang sa mga kabus ug nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta niining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makaambit na sa langitnong saad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Dios, dungga ang mga pagampo nining imong katawhan, lig-una kami diha sa grasya, aron sa among pagtuo mo barog kami nga puno sa paglaom, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Manindog palihog. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako ga inyong sakripisyo dawato nunta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayog paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan.
O Dios sa kalinaw o gugma himoa kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, gimong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ubos sa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Palihog manglugod. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang santos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon mikuha siyag pan, ipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo, siya mo balik na
Aron baghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, inimpan sa kinabuhi ug galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ulo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang amo maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang kalanon na mo sa makagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasay mo kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasayno sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulan. Inunuan sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, ron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug milayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo manangging harian, ang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kapabuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Kanimo. Ang luhod palihog. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen.
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo og kalanon ug sa kinabuhi. Kininggansa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod palihog. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Prayer to Our Lady Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.